Hello guys, ako day si Kuya Big John. Kuya ha, dili angkol kay para bata sad sa atong pandungog, dili kayo sakit sa tuhod. Okay, atong topic karon about sa uyab-uyab. So, kita na karon sa social media. 11 pang edad, 12, 13, 14 naguyab-uyab na. So, nga naman unsay gidalian? Di ba kung magdibo ang babae kay 18 ang edad, nya magdibo ang lalaki kay 21 ang edad. So meaning ana nga pangidara matured na ang usa ka babae ug usa ka lalaki. Pero nganong naguyab-uyab man sa 11 pang edad hangtod sa 17, ato nang klaro karon guys kung unsay mga advantage o disadvantage. Pero actually disadvantage tanan. Dili siya recommended gyud nga ana nga pangidara nga maguyab-uyab. So karon magdibo ang babae 18 ang edad. So pag 18 ang imong edad pataas, meaning mature na ka, kabalo na ka sa tanan, kabalo na ka mo handle og mo trabaho sa imong kaugalingon o labi na sa imong hunahuna sa imong kaugmaon. Ang 18 paubos, underage or minor pa, na pa sa stage sa pagdula-dula o gitawag na to nga childish. O dili pa kayo kabalo manamit o unsa ba ka kanang atiman atiman sa balay o magatiman sa kaugalingon. Basta mga inana nga mga klase bitaw immature pa. So nganong naguyab-uyab pa man sa inana nga edada. So atong klaro na guys once ka maguyab-uyab bitaw ka, duol ang temptasyon na guys. So bisan pag i-promise nimo dili sad ka mag testing ana nga mga butang dili ka magpa-unsa ba ka din na basta kabalo na mo sa akong bot pasabot. Pero matintal gid mo na guys, kay ay no dili tanan dili ingon nga 100%, pero naay uban gid na mga 8 out of 10 ma-tempt gid. Kay ang kalibutan karon naa pa si dautan nga nagsuroy-suroy o may mukuhit sa atong kiliran para tintalon ta kung unsay atong buhaton. Madayon ang dili angay madayon. What if ikaw babae maboros ka tapos una masuko mo gid imong parents kay naboros ka sa wala pang saktong edad nga kamulo pa ka ng eskwela, di pa siguro gali ka kabalo magluto, di pa kabalo magatiman sa imong kaugalingon, tapos napay paabuton nimo nga anak saan man ani pag handle sa sitwasyon karon nga bata pa ka, wala pa ka nang mga eskwela, tapos naboros ka, di pa kabalo og atiman sa imong kaugalingon, di pa kabalo maluto, mas more kung nanakay anak karon. So lisod gid kayo. What if ikaw lalaki makaboros ka sa wala pa sa saktong edad, sa immature pa nga edad, so di ka dali-dali pangitag trabaho kay umo ka naka-eskwela nya, tapos asa ka padulong dito ka sa labor o helper. Ang trabaho karon kay dali-dali makita. So mabutang lang gina nga wala kay trabaho, tapos pagsalig ka sa imong parents, ang imong parents ang imong problema sa imong problema. So looy kay imong parents, looy imong asawa, mas samot kaloy ang inyong anak kung sulod mo sa butang nga dili paangay ninyo sudlan. Mo na mga disadvantage nga mahitabo. So ibutang ta nga dili ka dili lugar ka magboros ka, dili ka matintal, dili ka magsalita sa tapos. Kay ang kalibutan karon puno sa tentasyon. Kung moabot ang time nga kamura duha, so nagidya kuhiton mo Satanas sa pagtintal sa iyong kaugalingon. So bisan unsaon pa ninyo pag-promise nga dili mo magbuhat sa mga iyana, pero moabot ang time nga mahatag nimo ang tanan. Munang ako ging ikasuggest nga dili lang sa gid mag uyab-uyab kay delikado kayo. Sa inana nga pangidara, kamulo pa ka ng eskwela, napaka sa elementary, napaka sa high school. Grabe guys, kailangan gyud na ninyo i-focus ang inyong hunahuna sa pag-eskwela, dili lang sa pag uyab-uyab. Kay grabe magbasol gyud mo kung musulod mo lang nga butang nga bata pa mo. Ako dili ko kabot sa inyo kay inyo man pero ako as a friendly advice lang, nabutang siya nga alkansi ang babae permente.
kay naay mawala sa iya, ang lalaki wala. So kani nga content kani nga akong gipang advice sa inyo. Pabor ani ang mga babae, mao ni sentro ani ang mga babae kay may mugoy mawala sa ila. Og ang sa lalaki wala, ang purpose ani nga topic dili gid siya maguyab-uyab sa underage pa lang o sa minor pa lang, kay luoy kay mo dili pa na siya pwede i-apply sa inyong hunahuna kamulo pa mo eskwela. Basta guys, focus lang sa eskwela, focus lang sa imong goal, maka human ka sa imong pag-eskwela, makatrabaho ka, maka-income ka insakto, makatabang ka sa imong pamilya, makatabang ka sa imong isikataw, sa imong kaugalingon, o sa imong umaabot nga pamilya, puhon-puhon. O ayaw gyud kalimot guys sa pag-uban. Uban na ang Ginoo sa imong kinabuhi, uban na ang Ginoo sa imong goal, sa imong pangandoy, para nakasasakto nga agyanan o matilawan nimo ang sakto nga tagumpay kanang kadaugan sa kinabuhi. Kay basta naa ang Ginoo sa ato, wala imposible. Sa giingon pa sa Biblia nga commit to the Lord, whatever you do and your plans will succeed. Proverbs chapter 16 verse 3. Sa mga naigo o na-offend aning topic, sorry, gahon na lang ko sa inyong kaugmaon, dili sa akong kaugalingon. So mao na to guys, salamat sa pagpaminaw. Kung may mga pangutana, comment lang, mga suggestion or mga sayop baka nga akong nasulti, o unsa pa baka na, comment or PM lang. O God bless kanatong tanan.